Subling ipatawag ni General Santos City Administrator Attorney Franklin Gacal Jr. ang mga taga-Department of Public Works and Highways o DPWH Jensen District kalabot sa problema sa underpass construction. Sumala pa ni Gacal nga una nang gibutyag sa DPWH nga adunay problema sa proyekto asa magpundo ang tubig ug dili magpadayon ang trabaho. Hinungdan nga naundang kini. Dugang pa ni Gacal nga nausab ang problema tungod sa ulan ug nakamugna kini og bugat nga trapiko sa mong lugar nga labing perwisyo para sa mga motorista. Sa social media post ni Gacal, iyahang gisaway ang maong proyekto tungod mura na hinuon og swimming pool or fish pond. Ilawom sa underpass nga mo hinungdan nga nalangay ang paghuman sa proyekto sa underpass. Kinahanglan matod pang ipasabot sa DPWH kung unsa ang sitwasyon sa mong proyekto. Ilabi na nga ting-ulan na ug kanus ang matod pa kini mahuman. Ako si Jarwin Paglinawan para sa Barangay FM Super Radio. Dapat totoo.